Kato ning inabot. Dili, kato ni ang mama nila preso. Okay, hindi mo na. Pagmangkon sa ako na anak. Pagmangkon sa akong kuan bana. Mali ka diri pero. Tara oh. Abang ni. Oh, mo ni siya kani. Puti mo yung pagbuyag pagpanangko. Lans para ba ni ko na. Oh, gani dili ni mo ha. Dili sa pagmangkon sa akong bana. Nani mao ni mo naigso itong mga dagko. Ako anak. Anak. Oh. Babae. Bye. Dari laki din mo. No. Dalawa kung pinailisat eh. Kuhan ka lang. Kuhan na siya good. Pero bugnaw kay tini. Bugnaw pa. Months para to. Ano, nagpahirot-hirot pa sa kabuhan. Sa kabuhan? No? Tagada nila kanya, ibalik ko na upat na kabuhan. Diyan tayo. Naging adlaw upat na. Upat na. O, ibalik kay mo kay pag ponapon kumo bilana. Naayo ko na pang sa pagkabuhan. Gamay, pahilip sa iyo. Ha? Gamay ba kayo? Hindi ang taon. Paminaw na ka rin, ilok na ba? Ilok, siguro ni ilok. Ganahan ko siya. Huwag siya maghilak. Ganahan. Bilana. Ha? Bilana. Lantan siya ganiya. Kainom ako ito. Oo, ganiya. Kainom ako karumbal. Anya, ang iyakwan, sipon, sad. Asan si sipon? Indoy. Oh. Wala may idaan. Abi, isang niya. Gatas na lang. Tutoy na ko sa niya. Gatas, tutoy. Ang tutoy yung Israel, no? Pwede na bitaw, mo bitaw gingos doktor. Sa hospital ba niya? Mo tay gingos doktor nga pwede patutoy mo sige pa na nimo anak. Kay kuwan na. Gatas, apoy gatas. Mo anak? Stajin. Bona. Ano sa bang? Ay, may tanong eh, batang lido. Kuwan. Is 26. Ah, kuwan, gold. Ito na mahal kayo, madapo. Hindi sa lido. Sana mo anak ito. Ikaw yun dyan, oh. Ikaw yun sa sabong gatas, bitaw.
Pag-ingon sa doktor nga, patutuyan na sa mga tutoy. Sa baga. Hindi na po kay kagtutoy o, ni ana siya ba? Sa baga. Nasa baga? O, sa baga, di siya. Nasa biang, nasa ilok. Ilokan. Mo din nagbunto siya. Butong siya siya, yan na siya. Ayun tayo doktor. Pagkira kay Oo, doktor. yan ito. Nangatawa nga dito. Dapat kagatas. Dagan ko gatas. Bisa ginayon na nimo mabunto. Bisa ginayon nimo wala na. Kanon sa nimo. Lakon. Wala, diha, dali lang. Nasa biang guys. Nasa ilok. Abaga niya ilok. Sa pugos, di ba? Ay pa. Waksyo na siya kumpo. Waksyo na siya kumpo. I-umod. Fresh garlic, onion, chicken, and spices. Yun, may iron na. Paglutuin, mas magpapasarap pa. Kaya gano'n yan ang magic. Alam mo, yan ang recipe. Salamat, ate. Dili, oy, ang mama ni na preso. Kaso, katong lapin nga. Kuan pagbangko ni sa kumbana. So sa imo na lang ibato. Siya yun po. Hala. Thank you. Paningot siya ay na. Nasa lista. O ano yung lista chong? Ilok. Moris kitan siya pirmi. Ilok siya nakuan.